sa kadugay ang dili madugay. Murag, kung atong tanaw ng Ebanghelyo, makalibog sa atong kutaw, no? Kay si Jesus, naghisgot siya og time. How many second in 1 second? Maingon kita mga igsuon, nga kini gayo dili nato masabtan kung dili nato una sa tanan ibutang sa konteksto. Kining maong bahina sa Ebanghelyo gisulti ni Jesus diha sa ilang paghimo sa katapusang panihapon. Diin siya padulong na ngadto sa iyang kamatayon. Og nakahibalo na siya nga sa unahan magantos gud siya og mamatay. Sa iyang kamatayon bation sa iyang mga apostoles ang pagbiya niya kanila. Mao kana ang konteksto nga mingon siya sa dili madugay. Daw ato nangingon nga sa dili madugay mamatay ako. No? Apan sa akong kamatayon di pud magdugay, makita na pud ninyo ako. Nagpasabot siya sa resurrection o sa iyang pagkabanhaw. Kung diha nato ibutang sa maong konteksto, dali nato masabtan sa karon. Pero ang mga apostoles naglisod pag yun nini, kay wa pa man kini nahitabo. Wa pa man kini nagpadulong pa man si Jesus didto sa maong panghitabo. Mao nga wa sila kasabot. Murabag ni taas siguro ang kriya ni Jesus. Mao na nga mura siya og nagsalimuang sa iyang mga gisulti nga dili nila masabtan. Gi-attempt ni Jesus ang pag-explain kanila sa dili madugay apan diha sa kahimtang nga ilang bation nga kining dili madugay, no, moabot ni unya kamo magsubo, maguol mo, ma-discourage mo. Ug ang kalibutan kadtong nangandoy nga mawala si Jesus malipay. Apan ang iyang promise nga kining inyong kaguol mahimong tinubdan sa maong kalipay. Nan atong nasabta na sa kinatibuk-an diha sa atong pagtuo sa passion, death, and resurrection of Christ nga mao'y gisaulog nato sa kinatibuk-an diha sa Kwaresma ug sa pagkabanhaw nga mao kini nahimong sentro, no? The center of our salvation. Nan uban ni mga igsuon, makaingon ba kita nga hay salamat nakalampas na kami sa dili madugay ug sa dili pagyud madugay kay ni labay na si Jesus ni adtong panahona. Mga kaigsunan atong lantawon nga yes, nakasabot na kita gamay nini, pero kinahanglan ato lang dili sabto. Kinahanglan dili lang nato sabton kini sa konteksto sa nahitabo ni Kristo. Apan sabton nato ni sa konteksto sa atong Kristohanong kinabuhi. Remember always, our Christian life is always described as a journey of the Paschal mystery of Christ. Nga ang atong Kristohanong kinabuhi nagasubay kanunay diha sa giingon ni Jesus nga naatay pagpasakit, naatay kamatayon ug naatay pagkabanhaw. Kana ang atong Kristohanong kinabuhi. Nga kung subayon nato diha ang mga lakang ni Kristo, we cannot but go through our suffering. That our suffering in life will even bring us to death. But our death becomes a new, a good opportunity for us to be renewed. Atong pag-antos, na kamatayon, apan kini magdala ka nato sa kausaban ug sa kabanhawan sa atong kinabuhi. Nan, mao bitaw mga igsuon, nga kung atong tan-awon, ginaingon nila, nothing permanent in this life but change. No? Kitang tanan nga usab man no, naman yung kausaban sa atong kinabuhi. Ma-physical man, emotional, psychological, or intellectual, there are always changes in lives. And there are even changes in lives that we have difficulty
to cope up. No? Sama aning COVID, kabaguhan, no? Nga nagdala ka nato sa kamatayon sa kaugalingon, kamatayon usay sa atong pangandoy nga kinahanglan, ing ani kapaspas ang akong kinabuhi, kamatayon gani sa atong kaugalingon nga mga plano. Apan kung atong gisudlan kini, diha uban sa atong lantaw sa pagtuo, makakutlo kita og kabanhawan niini. Nga di ay taliwala nining kalisdanan, taliwala nining mga kapaitan, nagsubo kita tungod aning COVID, apan we can see glimpse of hope amidst this moment if we looked at it in the perspective of our faith. Nga di ay diha sa COVID, not everything or everything is not bad. There are some goodness in it. Ano man, nakaspend ko karon time sa akong pamilya. No? Ang mga ginikanan, di na kay mabalaka. Sa una, maghuwat mo hanto alas 12, alauna, nga maghuwat mo sa inyong anak kano sa uli, no? Karon, automatic, uli na. Alas 9 na ana. Kano man, kay curfew naman. Tungod sa COVID. Na yung mga nindot o positibo nga nahitabo. Mabitaw ning ingon ako sa mga kaslunon, karong panahona ang nindot magpakasal. Ngano man, way gasto. Wa may daghay pakanon, limited man. Kay ang pangandoy nato nga kinahanglan bongga kayo ang kasal nga tungod niini nawala na sa essence of celebration of the sacrament kay tuan na sa kabungga. Diha sa COVID, gitabangan ta, pag-focus nga to sa sakramento. Mao nang miingon ko sa mga magtiayon, this is the right time to get married. Simple, but focus to the sacrament. Mao ni mga kaigsunan nga atong lantawon, di ay ang atong kinabuhing Kristohanon, magasubay o magalatay gayud niini. Suffering, death, and resurrection. Walay shortcut. Daghay mga mangita sa atong nabay gikan sa suffering. Dili na lang mo adto sa death, dili na lang mo adto muambak dayon sa resurrection, dili wa gani giambak na ni Kristo, ikaw pa. Nabay pwede Father nabay death dayon unya resurrection, wa nalay suffering kay murag lisod og pait kaayo. Papot. If we want to be true in our Christian life, we need to go through this. Kung makita nato na sa kinabuhi ni San Jose, no? Tanawa ang kinabuhi ni San Jose. He too went into suffering. Gani ang iyang suffering mautong iyang pagpahikling sa iyang kaugalingong plano aron tumanon ang plano sa Dios. Suffering nga murag di mahimutang ang iyang pamilya. Kanunay lang nga mo journey. No? Gikan sa Bethlehem ngadto sa Ehipto, balik sa Bethlehem ngadto na pud sa Nazareth. Way undang. No? Because God promises us not a rose garden in our life as Christians. But He promised us of hope. No? Nga, ayaw tanawa lang diha sa imong pag-antos, diha sa imong kamatayon. Lantaw sa unahan, kay naa dito ang paglaom sa kabanhawan. O kanaon ta ang atong perspective. Mauna ang atong pangayon kang San Jose. Kay usahay mga igsuon, whether we like it or not, human as we are, engrossed ta sa kinilamang pag-antos ug kamatayon. Nagmurag nagbalik-balik lang ang atong tan-aw anang duha. Nga ang kinabuhi, duha ra gyud, pag-antos kamatayon. Pag-antos kamatayon, naay pagkabanhaw. Ayaw kalimti. Nga kining mga pag-antos kamatayon sa due time panahon ra. Kay ultimately, moingon man kita sa panaw sa atong kinabuhi,
biyahing langit tayo, pari ko. Mauna nga, naagyoy pagkabanhaw alang kanato. Binsa usa kadako sa imong problema, nga murag nalubong ka na. Mabitaw na ngingnan ka mga deboto ni San Jose. Duol kang San Jose. Nga naman, ang una niyang mahatag ka nato is the inspiration and hope. Ayaw kawala sa paglaom. Salig sa akong anak. Kay ako ni salig sa amahan. Nakita nako sa akong anak nga si Jesus nga dili gayud ikaw pakyason. Ug kanaunta ang ato kanunay nga huptan sa atong kinabuhi, taliwala sa mga pag-antos. Kay kung wala ka na mga igsuon, pakyas. Pakyas. Kay kining giingon ni Jesus nga sa due time panahon, dili mahimong due time, sa taas nga panahon para kanato. Ano man, naglakaw kita sa kinabuhi nga walay paglaom. Naglakaw kita sa kinabuhi nga wala ang atong mata ngadto sa kabanhawan. Naglakaw kita sa atong kinabuhi nga kanunay masulubon. Yes, mingon si Jesus, magsubo ta. Lisod man, kung maigo ta sa pagpasakit o kamatayon, maigo ta sa kalisod, maigo ta sa dakong problema, natay dakong gibati, masubo ta oy. But let us always remember that this sadness would not be permanent. Nothing permanent but change. And it will change to joy. Ugmaw na ang promise sa atong Ginoo, makusab ka na ngadto sa kalipay kung kita magalantaw kanunay sa kabanhawan uban ni Kristo. Nan kini atong pangayuon karon mga igsoon sa Eucharistia ug diha kang San Jose nga tudluan unta kita nga makatidlom nining maong misteryo sa Kristohanong kinabuhi nga gitawag natog Paschal Mystery. Karong Domingo, kasaulugan na sa pagkabanhaw ni Jesus. Kining dakong kandila dinhi ato nang ihikling, dili na kanunay. Dili na nato mahimong evident sa atong mga mata ang Easter season. Hinay-hinay na kitang musulod sa ordinary times. Pero remember the message of the gospel today. Nga kining tanan atong maagian. In a short time, we will all go through this. Pero diha sa atong kasing-kasing, magpabilin unta ang paglaom kanunay sa kabanhawan ni Jesus. San Jose, sa imong pagka-protektor sa simbahan, tabangi kami nga taliwala usahay sa krisis nga among maagian. Dili kami mawad-an sa paglaom sa kabanhawan sa imong anak nga si Jesucristo. Jesus among Ginoo, sa among pagdawat kanimo nining Eucharistia karon. Liguna, dasiga, hupaya kami sa among mga pag-antos, hilabi na nining among pagsulod o pagsunod kanimo sa imong pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Amen. Palihog manindog. Itugyan nato sa Ginoo itugyan kanato sa Ginoo ang iyang kusog sa mga higayon nga kita manginahanglan sa iyang panabang. Puno sa pagsalig